Pagtukit sa labing mahinungdanong mga balita o kontrobersiya sa subo, sa nasod o sa kalibutan. Pagsuway, pagtukad sa ilang mga implikasyon sa atong tagsatag sa kakinabuhi o panginabuhi. Baruganan kada alasay sa muntang mauna ang among. Baruganan! Malipayong Sabado sa Buntag, Subo, Kabisaya, Nung Mindanao. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? Doon latest weather forecast. Doon ay duha, kabagyo, na posibleng magdanga-danga sa Philippine Area of Responsibility. Musud unya sa sunod simana. Atong ila-ilahon ang una. Nga nahimo na karong low pressure area, gikabalakan sa pag-asa mamahimong bagyo. Doon na tay update, mahitungod sa dakong pagtibugsok sa presyo sa lana, dinis ato sa Pilipinas, pero posibleng maibanani og dutay kay ni saka og balik ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Nakabawi ang atong peso atubangan sa Amerikanhong dolyar pero siya gihapoy kinahuyangan sa Timog Southeast Asia. Padayong ni saka ang atong mga kaso sa COVID-19 o sa labing unang higayon akong nalilian pili atong mga kaso din sa Subo o sa Central Visayas. Ang Commission on Audit ni Buyag o sa transaksyon sa siyudad sa Lapu-Lapu uban -Lapu, sa kumpanya nga dili kalipikado. Samtang munisipyo sa Cordoba ni pagguba sa mga floating cottages sa Kabaybayunan kay nakasupak sa mga lagda sa Department of Environment and Natural Resources. O karubutaga butaga ato susihon ang mga detalye sa wa na nakapakugang sa tibuok kalibutan nga pagpatay sa kanhi primero ministro sa Japan mo labing unang assassination sa leader sa Japan sukad sa ilang pagkamilitarista ni adtong dekada 30. Daga salamat na chamba mo nakatultol mo ka, nakatiming pagyud sa atong baruganan sa CBA TV bisan adlong sabado kung gusto mong makalahutay mi palihog ayaw escape ang ad sa YouTube o sa Facebook palihog ayaw kalimut pag-click sa like o share buttons aron makita namin sa inyong mga timeline sa inyong mga chat groups o mas daghan sa inyong mga kaila o mga pariente makatultol ining binisaya nato nga programa ayaw mo pa na pag-comment diha sa atong chat box react palihog sa atong mga gipangisgutan dinhi or hatagi mi og mga idea unsa pay ubang subject matters nga angayan natong tukion o mga panghitabo sa inyong palibot o baka inyong mga public service announcements o special greetings o atagimig feedback na balik na ba inyong linya sa komunikasyon, supply sa kuryente, nakolekta na ba ang inyong basura, ipabuhagay ng tanan, ayaw panagana, ayaw kahadlok, gawas nun ka nga mo padayag sa imong opinion diya sa atong chat box kay ang sukaranan sa usa ka ligon o malabuon na nasod mao ang nagpakabana nga katawhan nga dili mahadlok mo padayag sa iyang paghuna-huna. Butang palihog sa ngan sa inyong syudad o lungsod o barangay o dan. Just in case, doon ay mga public utilities o local government units o national government agencies nga makachamba o tanaw sa inyong mga mensahe, maaksyonan dayon nila ang inyong mga problema. Tuuhi palihog ng inyong comment, shares o likes, bisan kung di mong kaabot sa itong live stream, bisan kung on demand ang inyong pagtanaw sa atong programa, makatabang namo mo dako kay makaboost na sa among ranking sa search algorithm sa YouTube, sa Facebook, sa Twitch, o sa Twitter. Aron nga ang CBA TV o ang baruganan mo'y unang bakit ang Divisan Kids nga mo search sa ato mga gipanghisgutan. Plus, malilian pa kita sa kalibuan ka mga live stream programs nga gi-upload kada adlaw sa nagkalilain ng mga social media platforms. O ning higayuna mag-roll call na ta sa atong naka sa atong chat box karong butaga daghan kay salamat sa inyong uh, pag-comment random ang atong pagbasa sa inyong mga mensahe. Karong uh, buntaga, Susein Paredes, maayong buntag, Pelnora Betonio. Dagan salamat, naka-chamba mo tan tanaw sa atong programa. Diya sa YouTube o sa Facebook, makakomment sa mo sa Twitter, maka comment sa mo sa Twitch ug ato mga basa tanan pinagi sa chat up sa restream maayong buntag Ricky Solon Emilda Fernandez daghang salamat nga naka-comment mo Uh, karong higayuna. Si Emilda Fernandez taga Hagna sa Bohol. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? Ibutang sa palihog diya sa atong chatbox ang aktual nga kahimtang sa inyong panahon. Roy Roberto Perez, Wilson Boris Herrera. Daghang kay salamat. Unsay atong kahimtang sa panahon, alas 3 gani nagadlawon ang low pressure area na himutang sa duol sa Surigao City sa Surigao del Norte. Naasya sa 825 km silangan nga bahin sa Surigao City. O sa coordinates, na sa Subo, 9.5 degrees north o 133 degrees east. Ang habagat hinoon, musamot kakusog tungod sa low pressure area diha sa Mindanao. Busa kita din sa siyudad o sa probinsya sa Subo, apil na sa Timog Kabisayan o sa Dakumbahin sa Mindanao, apil na sa Palawan o sa Kalayan Islands, kay karon gihasi na sab sa China, doon natay, mapanganurun nga kalangitan. Dunay nipis nga panganon mutabon sa atong adlaw, pero init og alimuota, tibok adlaw, karong adlawa, mas dako hinon ang kahigayunan sa patakpat -pat ng kapag-uwan o pagpanugdog og pagpangilat tungod sa pagkusog sa habagat nga na, na nisamutan tungod sa presensya sa low pressure area na dunay dakong kahigayunan nga kining low pressure area nga naa karon mahimutang sa Surigao City sa Surigao del Norte mamahimong tropical cyclone unya sa sunod semana so mga tuto kaadlaw, ang atong paaboton posible martes sa sunod semana mahimos siyang bagyo o nganlan siya og Esther siya mo ikalimang bagyo nga makasud sa Philippine Area of Responsibility karong tuiga gipasidaan sa pag-asa do na pagilaing bagyo nga posibleng maumol sa sunod sang semana pero ibabaw na nato sa Subo. At ni magsugod sa Luzon o posibleng mutadla sa West Philippine Sea padung sa China. So di lang usa, duha. Kaposibleng bagyo ang gipasidaan sa administrador sa pag-asa nga si Vicente Malano. Pero duha pupariha ni Ogruta sa niaging mga bagyo nga kaloy o doming. Ang usa, Nagsugo diris sa ato sa Kabisayan mauni ang mamahimong Esther samtang ang ikaduha magsugo dito sa Luzon adto na siya mo develop sa pagkabagyo sa West Philippine Sea gawas na layo na sa atong landmass sa Pilipinas pero magbantay ta sa duga mga detalye kay mag-usab-usab ang kahintang sa panahon among ipasalig ninyo dinhi sa CBI TV ni namo biyaan kining duha ka mga hulga sa bagyo nga mosud sa Philippine Area of Responsibility unya sa sunod semana pohon Naarita sa maayong balita, doon big time rollback na ipatuman ang mga kompanya sa lana. Dinis ato sa Pilipinas, unya sa Martes sa sunod simana. Pasiuna ning pahibaw sa Department of Energy. Between 5 and 6 pesos per liter ang nalandawan sa Department of Energy na laslas sa krudo, sa gasolina o sa kerosene. Pero doon na pag mas specific nga bana-bana, ang mga eksperto sa industriya sa lana kun basihan ang unang opat ka adlaw sa trading sa world market sa lana nga dako kayo ang tibugsok ang kinadak yung tibugsok adto yung martes historic to ang mga tibugsok in the sense gani below 100 dollars per barrel ang presyo sa lana reaksyon to sa pag kaluya pag-ayo sa kalimutan ng ekonomiya pero di balik Rasad sa niagi nga mga adlaw pero mao ni ang bana sa mga eksperto sa industriya sa lana ang krudo posibleng laslasan og 6.30 ngadto sa 6 50 kada litro per tindako ah, kapin 6 pesos kada litro ang bana-bana sa laslas sa krudo ang gasolina gitak ng laslasan og 5.70 ngadto sa 5.90 kada litro per tindako ah, sa gitakda nga laslas kada litro sa gasolina pero akong gili-li, dahil yung sugod sa itong programa karambuntag, pila man ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan. Ayay, -ay, ni Saka Ujutay, ang presyo sa lana sa merkado sa kalibutan, kay nakabatyag ang mga oil traders, Wa mo improve ang kalibutan ng supply, bisan kung dun kabalaka sa kaluya sa kalibutan ng ekonomiya, nagpabilin ang dakong kakuwang sa kalibutan ng supply sa lana, mo nang ni-appreciate, ni-bounce higher, ang presyo sa lana sa katapusang adlaw sa trading kagahapong adlaw. Na posible makaiba ni pero dili na ni makapapas sa dako nga laslas sa presyo sa krudo, sa gasolina, sa kerosene ug sa mga produkto sa lana sugod unya sa Martes sa sunod semana. Og ni ay laing maayong balita karong weekend nakabawi ang peso atubangan sa Amerikanong dolyar. Ang closing rate gahapon nga may katapusang adlaw sa patigayon sa semana 55 pesos og 92 centavos sa usa ka dako ning improvement sa closing rate ni atong Huwebes na 56 pesos og 6 centavos ang usa ka pero bisan ining recovery gamay nga recovery sa peso pila man ka centavos ang iyang improvement mahug siya og 14 14 centavos ang improvement sa peso At atubangan sa Amerikanong dolyar bisan pa ana ang Philippine peso nagpabilin nga mo'y labing huyang ng currency ato bangat sa US dollar sa tibuok Southeast Asia. Ang atong Bangko Sentral ng Pilipinas na ingon, dili importante ang atong bili sa peso kay temporaryo rani Tungod ni sa appreciation sa US dollar. O para sa atong Bangko Sentral ng Pilipinas, nilig ang Amerikanong dolyar dili tungod sa pagligon sa ilang ekonomiya, kundi tungod sa pag-usbaw sa interest rates. Nagimando sa Federal Reserve. Ang tuyo sa pag-usbaw sa interest rate aron nga mapahinay og jutay ang ekonomiya. Kay para sa Federal Reserve sa Estados Unidos overheated ra, na sobra ra ang pag burot sa ekonomiya, pag burot sa presyo sa mga palaliton mao na nga usbawan ang interest rate. Aron nga kung dako gud ang interest rate dili kay ta pangutang. Kay dako man ang interest, di ta mag magtukod ubang ubay dita mangutang para pagtukod ubay kay dako man interes sa pikas nga bahin mainganyo ta pagbutang sa atong kwarta sa bangko kay dako man ang interes so kung mo mo, mo, mo deposit ko kwarta sa bangko mas dako ang interes sa imong kwarta di as mga bangko mao na implication sa mas dako nga interes pagpahinay na sa expansion sa mga negosyo pagpahinay na sa pagpangutang o pag-encourage o savings. Kung imong ibutang ang imong kwarta sa bangko, mas dako ang imong savings. But nevertheless, bisan anang tanang dynamic sa kalibutan ng ekonomiya, nagpabilin nga luya ang peso at tubangan sa Amerikanong dolyar o nagpabilin problemado ang atong pagkumpra sa lana, atong pagkumpra sa mga pagkaon o naguna na ng mga panginahanglan na nagkilalag imported nga raw materials o nagkinatibog ang produkto mismo ang atong i-import. So mas daghang peso ang atong gikinanglan sa samang kantidad, sa samang gidaghanon sa lana o sa mga pagkaon nga atong kikumpra sa una. Kumusta ang tubag og mga kaso sa COVID-19? Nagpabilin nga taas. Na-report ang Central Office sa DOH, Department of Health, na doon 1,712 kabagong kaso sa COVID-19 sa Tibuok, Pilipinas. 14 ay 14 kabagong patay sa COVID-19 ang National Capital Region mo'y gigikanan sa Dulan, Katunga. Sa bago mga kaso sa COVID-19, 748, 748 ang bago mga kaso sa COVID-19 sa Metro Manila. Ang active cases sa Timok Pilipinas ni Burut na nga sa 12,528. 12,528 active cases mo'y kinatasan, kinadaghanan sukan sa Abril 25. Ang positivity rate, hapit na sa mag-double digit, niabot na og 9.2% ang positivity rate sa COVID-19 sa July 3 ng sa July 7. Na ako nalilian, daga salamat ni Mr. Davis, taga Quezon City ato viewer, nga nihatay na kong ideya nga makitan ang atong mga kaso sa Subo diha sa COVID-19 tracker sa National Office sa Department of Health kanihunong hunong na mag-report ang regional nga buhatan sa DOH. Ug ako nakitaan ang Cebu City mo kinadaghanan og kaso dinhi sa tibok Central Visayas dunay 25 kabag ong kaso sa COVID-19 ang Cebu City gahapong adlaw Hulyo 8. Dunay 130 ka aktibo nga mga kaso karon nga naa sa mga ospital o sa isolation facilities sa Cebu City. Ang Cebu Province mo ikaduhang nga labing daghan og mga kaso gahapon niabot og 11. Ang bag kaso sa COVID-19 sa Cebu Province doon ay 130 kaaktibo nga mga kaso ang Cebu Province, ang mga ospital o isolation facilities. Ang Negros Oriental, doon ay 7 kabagong kaso sa COVID-19 kahapong Adlawa. Doon ay 50 kaaktibo nga mga kaso. Ang siyudad sa Mandawi, doon ay unum kabagong kaso sa COVID-19. Doon ay 46 kaaktibo nga mga kaso. Doon ay unum kabagong kaso ang ato silingang probinsya sa Bohol. Doon ay 66 kaaktibo nga mga kaso. Ang siyudad sa Lapu-Lapu, doon ay lima kabag kaso, kaso dunay 29 ka kaso ang Sikihor, Kihor why bag kaso sa COVID-19 pero dunay upat ka kaso sa COVID-19 ang atong silingang isla nga probinsya sa Sikihor. O dunay update sa Lakimi kay gibana ang Lakimi recall sa Taiwan ug sa mga nasod sa Europa pero dinis ato matod sa Food and Drug Administration, FDA, luwas ang lakimi. Kay lahi ni ang atong lakimi gi-produce dinis sa mga pabrika sa uh, sa Pilipinas. Samtang gatong recall ng mga produkto sa Taiwan o sa Europa ang nagmanufacture ato ang planta sa Thailand. So why nakitaan ang Food and Drug Administration nga problema sa instant noodles nga Lucky Me Dini sa ato. Sumatod sa Department of Health, dili i-recall way panginahanglan nga mabalaka ang mga konsumidor sa Lucky Me. Kay human sa investigasyon sa Food and Drug Administration, nakaplagan nga sakto ra ang templa sa Lucky Me. Dili taas ang ethyl oxide nga maoy nakitaan sa mga instant noodles sa ubang kanasuran sa kalibutan. So ni pasabot ang Department of Health dili angay ang mabalaka, dili nila iban, dili nila i ang instant noodles nga Lucky Me dinhi sa ato sa Pilipinas. Pero daghan kay nagduda ini Food and Drug Administration kay ako nabasahan sa post sa Facebook ni kanhi kongresista Chris Pais, aktibo kaayo sa mga kooperatiba. Dunay kooperatiba sa among lungsod di sa Tabango sa Leyte nakapuyo magkog Tabango Leyte. In fact, di ako nag high school first year o second year high school sa Tabango Barangay uh, National High School. Doon na sila dihay produkto nga diaprobahan na sa Japan. Murag saging. Na isaging diya sa Tabango, murag kardaba ang ilang saging diya na nakitaan o mga negosyanteng hapones gisometer para sampling dito sa Japan. Aprobado na sa Japan. Mas istrikto ni ang Japan, ha? Aprobado na ang atong saging. So, ready na ang kompanya, ang kooperatiba di Estabango, nga mo export sa saging at sa Japan. Pertindak ko ang tagkita sa mga mag-uuma o saging sa Tabango. Pero di man ka maka-export kung kay pagtugot sa Food and Drug Administration. So, gisumiter sa kooperatiba sa Tabango ang sample sa saging ngadto sa FDA para pangandam sa export nas Japan. Nahagbong bitaw na sa FDA. Suningon so, ang ng kooperatiba sa Tabango, nga nung nahagbong man, mas istrikto man ang testing dito sa Japan. Diyon sa mga pagtest sa atong Food and Drug Administration din sa Pilipinas. Matod ni kani kong Chris Pais, murang kapito na magbalik-balik upang apply ang kooperatiba sa bango, siging hagbong, siging hagbong biha sa FDA. Dako na ba kayo nagbayad? Magpatesting ka diyan sa Food and Drug Administration. So nagduda na ron ang kadaguan sa kooperatiba, murang duna ni Laing Timpla, ang Food and Drug Administration. Hinaot, tinuod ang ilang pagduda, doon ay nga dili kardaba nga saging murag <laughs> mas dali nga ma sud um, og transaksyon ang ipangayo sa Food and Drug Administration kay dili mabarter ang saging hinaot dili na tinuod tanawa karon ang FDA pasar ang lakimi, hagbong dito sa ubang kanasuran may tiyali bago maning administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Apil siyang subliun kanang pasangil sa grabe kayong sindikato sa pangurakot diya sa Food and Drug Administration. Daghan kay binuang nga mga produkto nga makalusot. Daghan tinarong nga mga produkto nga masangit kay dili mo suborno. Anang mga buaya diya sa Food and Drug Administration. O ay nakaplagan ang Commission on Audit nga dili maayong transaksyon ni pulapo City si Mayor Ahong Chan. Matod sa COA, ni Sud og transaksyon si Mayor Ahong Chan sa kompanya nga di kalipikado na malit siya o daghan kaayong nga mga supplies, gikan ining kompanya nga way klarong lisensya. Way klarong business permit. Ang gipasabot sa Commission on Audit, mao ang 218 milyones pesos nga transaksyon ni Mayor Ahong Chan pagpamalit o mga ekipo, furniture, office supplies, grocery items, o uban pa nga mga produkto gikan sa supplier nga di kalipikado. Ang report sa Commission on Audit sa ilang pagsubli sa mga transaksyon sa siyudad sa Lapu-Lapu ni atong niaging tuig 2020, duhana na katuig ang nilabay, nakabisto nga ang Lapu-Lapu City Government na malit o kapin 200 milyones pesos nga balor, 218 milyon pesos nga balor sa mga supplies, gikan sa Heritage Muebles Mirabil Export Incorporated, HMMEI pero nakaplagan sa koa nga ang kompanya dili kalipikado nga musud og transaksyon kay middleman ra ang maong kompanya. Matod sa koa, ang kompanya na maligya og mga furniture pero wa marihistro sa Securities and Exchange Commission nga namaligya sab sila og office supplies og uban nga mga produkto. Ang Lapu-Lapu City Government Nipalit palit gikan sa HMMEI sa mosunod nga mga produkto pagkaon hasta ang sinakong nga bugas sumay. wa man na sa ilang lisensya furniture man ang ilang ibaligya ang audit report sa COA ni ingon usab pipila sa mga vouchers nga gisometer sa transaksyon sa HMMEI o sa Lapu-Lapu City Government, why kompleto nga mga dokumento? pananglitan, kuwang o business permit, kuwang o financial statement, nga gi stamp sa Bureau of Internal Revenue, BIR. Mauna yung mga requirements nga wak masumiter, ining ining maong transaksyon. Gisaway sab, sa Commission on Audit ang bids and awards committee sa siyudad sa Lapu-Lapu sa, sa, kapakyas pagsusi sa qualification sa HMMEI. nganong nung pa-appeal man sa bidding, na why eligibility check? Pero nitubag ang siyudad sa Lapu-Lapu in finding sa Commission on Audit. Matod sa Lapu-Lapu City Government, ang HMMEI ni usab na sa ilang Articles of Incorporation. Ug ang kausaban giaprobahan nitong Hunyo 5, 2020 nga nagpakita nga ang kompanya nagpabilin sa ilang ngan pero ni palapad sa ilang negosyo. Mamahimo na silang General Merchandise Company. So makabaligya na sila sa tanan ng mga produkto. Ni tanyag sa mga kumpanya o mga serbisyo sa general construction, catering, mo nang doon na sila pagkaon automobile trading, sea craft building, di ako na, mang, mang, mamaligya sila mga sakinas yuta, magtukod pa sila o mga barko, o musupply pa sila o filming needs. So, mga panginanglas pelikula, mahimo nilang isupply. Matod sa syudad sa Lapu-Lapu, nga ang HMMEI, duna na sa Certificate of Registration sa BIR na nipalapad sa ilang negosyo. Ang business permit sa HMAEI gilawatan sa 2021 sa Lapu-Lapu City Government sa inusab na nila nga negosyo gisumiter sab ngadto sa Commission on Audit. Nadawat sa Commission on Audit ang mga dokumentong gisometer sa siyudad sa Lapu-Lapu pero doon na sila nakitaan nga problema. Matod sa COA, Agosto 19, 2021 pa na rehistro ang pinalapdan nga negosyo sa HMMEI ngadto sa BIR. Uwahin na. Kaya ilang transaksyon sa siyudad sa Lapu-Lapu 2020 pa man. Nagparistro sila sa BIR 2021 na. Sa ato pa, sa dihang na consummated ang transaksyon sa 2020, kolorong pa ang negosyo sa HMMEI. Di pa rehistrado sa Bureau of Internal Revenue. Nadiskubrihan sab sa Commission on Audit. Ngilingig ko ah. o, apikis mayor ahong chan ini. giocular inspeksyon inspection sa Commission on Audit ang mga tindahan. Kansang address gilista sa HMMEI sa iyang pag apil sa subasta sa siyudad sa lapu, -Lapu. Hiba mo kung nakaplagan sa Commission on Audit sa ilang inspeksyon at Pebrero, karong tuiga. karon ni iga nila, gihimo ang ocular inspection. Ang tindahan nga gipahibaw sa HMMEI nahimutang nahimutang sud sa eskwilahan. So na kuryoso ang taga-kuha ng eskwilahan man eh na mao man igisgutan sa HMMEI nga ilang tindahan. Sus, ang tindahan di ay kantin sa eskulahan nga gihimong tindahan. Kantina sa eskulahan gihimong tindahan. Pero wa ablihi para general public. Wa i-advertise nga to sa publiko. Matod sa mga auditor sa COA nga nang-interview dito sa mga trabahante sa eskulahan o sa kantin, nga dili sila open para sa public. Wa sila mamaligya para sa publiko. Ang ila ko tindahan para para sa mga bulto nga orders. ningo bring all the wholesale ra so ningo na commission order kadudahan kunti nod gipalapdan sa HMMEI ang ila negosyo aron mahimo na sila tindahan nganuwa man sila tarong nga tindahan nganu di man sila mamaligya ngadto sa publiko kantin ramay gihimo gani nila nga tindahan bisamot ang pagduda sa koa kay dili ni unang higayon nga ila ning gibadlong ang siyudad sa Lapu-Lapu ang siyudad sa lapu lapo doon na previous transactions uban sa HMMEI. Gibadlong na sila sa koa ni Insister Giyapon si Mayor Ahong Chan pakig transaksyon aning HMMEI. Muning, may tiling ato susihon kinsa mga tag-iya ining HMMEI. Hinaot dili Chan mo'y apelido. Hinaot dili pariente, dili higala, dili kakonsabo ni Mayor Ahong Chan. Sa ilang audit report ni ato pang 2020, doha na katuigan nila bay, matod sa Commission on Audit. Doon na sila nakit ang anomalia sa pagpamalit gihapon sa siyudad sa Lapu-Lapu o mga pagkaon gikan sa HMMEI. Balorto og o 47 milyones pesos gikan sa 2020 ngadto sa 2021. So hinaot, matarong ni pagtubag ni Mayor Ahong Chan kayo matagbaw ang Commission on Audit sa ilang pagsumiter o additional documents na naapa sa pagparehistro ang bagong negosyo sa HMMEI o wahina ang registrasyon sa bagong nilang mga negosyo na humana ang transaksyon sa siyudad sa Lapu-Lapu. Ang ninsister ang Commissioner on Audit atol sa transaksyon ni atong 2020 wa pa klarong lisensya. Kolorong pa kining HMMEI na nung qualify man sa bids and awards committee sa Lapu-Lapu City Government nga nung man ni Mayor Ahong Chan og 218 milyones pesos ang ilang transaksyon nga di man kalipikado ang kompanya. Samtang ni ay maayong balita sa siyudad sa Lapu-Lapu at tumawi on ang ilang bolilyaso sa Commission on Audit aprobado na sa Lapu-Lapu City Council ang ngayon kay eskonsyal Abeth Quizon nga ni pag-aprobar sa budget sa siyudad sa Lapu-Lapu sa 2022. Buwan na sa Hulyo, pero better late than later. Wa ni maaprobahe kay ang karaang konseho sa siyudad sa Lapu-Lapu ginuminahan pa man sa mga aliado ni kan Mayor o Kanji Kongresista Pasradasa. Ang giaprobahan sa Lapu-Lapu City Council, 3.5 bilyones pesos nga budget. Nag-special session sila gahapong adlaw o napasar yun. Ang budget, why lalis? Kay ang mga konsihal, pulos naman aliado ni Lapu-Lapu City Mayor Ahong Chan nga niya sumer sa katungdanan ni itong Hunyo 30. So, aray, usara ka si human sila niya sumer sa katungdanan, aprobado na yun ang budget sa Lapu-Lapu City Government. Ang gigamit sa Lapu-Lapu City karon mao ang re-enacted budget sa niagi pang tuig sa dihang gibasura sa mga aliado ni Kanhi Mayor o Kanhi Pasradasa ang budget nga gisugyot ni Mayor Ahong Chan. So, usan is mga rason. Nga nung kamot si Mayor Ahong na iyang mga kunsihal mao'y mo dominar sa Lapu-Lapu City Council o na tinuod yun, na pasar ang iya budget. Hinaot nila isa ni Abusuhan sama sa nakaplagan sa Commission on Audit yaling magpalabi sa siyang gibati si Mayor Ahong Chan mabulilyaso siya kay masubli man ang mga transaksyon. Hinaot nga, why binuang bisan kung wa na'y fiscalizer nga klaro sa siyudad sa Lapu-Lapu gikas upon at tutas sa silingang lungsod sa Cordova. Bilib ko ni Mayor Cesar Didoy Suan sa Cordova. Lima ra adlaw, human sa iyang pagbanos di as munisipyo, niluwat dayon siya sa iyang labing unang executive order nga nipatigbabaw sa sugo sa Department of Environment and Natural Resources. Iyang gididan ang pagtukod o ilegal nga mga estruktura sa kabaybayunan sa Cordoba. Maigo ining iyang executive order ang mga floating cottages nga gi-advertise sa munisipyo sa Cordoba nga iyang tourist attraction. Pero ilegal di ay ang pagkatukod ining maong mga floating cottages. Wa di ay permiso gikan sa munisipyo sa Cordoba. Nga nung i-advertise man is munisipyo sa Cordoba nga tourist attraction, wa man di nila hatagi o permiso ang pagtukod sa floating cottages. unsa man mga inato ang mga transaksyon sa karaang liderato sa mga sitoy diya sa munisipyo sa Cordova. Gipirmahan ni Suwan ang iyang executive order number 1. Human siya nakadawat og suwat gikan sa Department of Environment and Natural Resources. Ang suwat adto pang Enero 9 karong tuiga. So gi wa ni aksyon ni ni kanhi mayor Cheche Sitoy Cho. Kay Enero pagunis suwata matod sa Department of Environment and Natural Resources, nakalapas sa ilang mga lagda kanang operasyon sa mga floating cottages sa barangay poblasyon o sa barangay Katarman sa Cordoba. Kay kanang mga lugara, matod sa DNR, giisip nga mga no-build zones. Dili na matukuran ubisan bisan unsang istruktura. Kay giisip na nga, nga ismet Aron mudaku ang dagat, mo ang bawd, why madisgrasya? Kailang magpabilin nga hawan, magpabilin nga bakante, kanang maong mga baybayon diha sa Cordoba. Matod ni Mayor Didoy Suan, mayoriya sa mga floating cottages, gitukod nga way permiso o way clearance gikan sa munisipyo. Manang gisugo karon, karon ni Mayor Suan, ang tanang barangay kapitan sa di na o sa tanang opisyal sa munisipyo sa di na pagluwat o bisan unsang permiso o clearance ngadto sa mga individual nga nag-operate ang mga floating cottages diha sa Cordoba. Pangutana, Mayor Didoy Suwan, unsa may mahitabo ang mga floating cottages nga natukod na. Ibo ba nang ipaguba? O imo lang lingiw-lingiwan? O imong tumanon sa hingpit ang sugo sa Department of Environment and Natural Resources nga hawanan ang kabaybayunan gikan sa bisan unsang mga istruktura, e Apil na ang mga floating cottages nga gi-advertise na sa munisipyo ngadto sa lokal ug langyaw nga mga turista samtang naghisgot man ta mga kaso nga pagpangaukaw o sanis mga labad sa o sa administrasyon ni presidente Ferdinand Marcos Jr. unsa may iyang buhaton nag-ung-ung pa mani, o magpadayon man sa gusto ni sa dili ang mga husay sa mga kaso sa ilang ilegal nga katigayunan o gitakda na sa korte ang husay sa usa nila ka Elgatin Wealth cases sa usa sa ilang mga Elgatin wealth cases. Gitakda karong Agosto 5 ang pre-trial. Dugaya na kinawatay sa katigayunan sa mga Marcos at upang dekada 70, dekada 80. karon pa ang pre-trial matakda sa usa sa mga Elgatin wealth cases sa mga Marcos. Ang pamilyang Marcos kinahanglan nga mutambong ini maong mga pre-trial hearing. Kinsa may mutambong ini? Ang administrador sa ilang katigayunan mao si Presidente Ferdinand Marcos Jr. o iyang inahan. Nga si Kani unang ginang Imelda Romualdez Marcos. 93 anyos na si Imelda, Presidente na si Bongbong. Kinsa ilang i-designate si Irene na lang. Kay Senador naman no sa Saimi. Hasta gani ang ilang mga anak na nga <laughs> anak ni Bongbong, anak ni Aimee, wala na. Na, na politiko na, napili na o mga katungdanas si Ilocos kining maong kaso adto paning ning 1987 pero tungod sa kamaayong mo dribble bola ini e mga Marcos may sila padua og basketball may kay mo Langay kayo ang mga kaso. Tiyama ng 1987 case, ang pre-trial karon pa ipahigayon sa Agosto 5 sa 2022. Grabiha na makalangay-langay sa pamilyang Marcos sa ilang mga kaso. Pero naabda na sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. mahitsura pa ka matarong pa paghusay kining kasuha. Di ka maglingi-lingi ang mga huwes nga muhusay ining kasuha kay Presidente ang usa sa mga sinumbong. Maunay, labing taas nga opisyal sa Republika sa Pilipinas. Pero ang saon naman, 31 milyones man ka mga butante ang nipili ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Hinaot dili mabasura ang tanan nila mga kasong pagpangawkaw sa musunod nga unong katuig. Ug ang atong final item karong buntaga trahedya. Wa paabotang nga pagpatay sa kanhi leader sa Japan. Patay na si kanhi primero ministro Shinzo Abe. na longest serving leader sa Japan. Wa sukad masukad, matupngi ang kataas sa katuigan sa iyang pagpangu sa Japan. Namatay siya gahapon, human siya po sila samtang ng sa parliamentary election nga gitakda ugmang adlaw Domingo sa Japan. Usak ka lalaki ni posil ni Abe gikan sa iyang luyo, namatay siya sa pangidaron nga sa 67. Ang gigamit pag posil niya, homemade nga armas. Hinimura nga armas. Nagdiskorso si Abe sa ka Traffic Island dito sa syudad sa Nara sa kasadpan nga Japan sa diyang gipusil. Mao ni labing siya labing una nga leader sa Japan, kanhi leader sa Japan nga gi-assassinate sukad so, sa pagka-militarista pa sa Japan ni atong dekada 30. Ang kapulisan sa Japan nakadakop og 41 anyos nga lalaki na may gipasingilang o in fact ni Angko na na may ni Abe. Ang nadakpan sa kapulisan mausi si Yamagami Tetsuya kinsa molupyo sa siyudad sa Nara si Tetsuya nakatrabaho sud sa tutukatuig ka sa Japan Navy Japanese Navy ang Maritime Self Defense Force sa Japan hangtod 2005 so kada 2005 wa na siya trabaho kini si Tetsuya samtang sakop siya sa Navy gipa gipaubos siya og live firearms training so ni eh, og armas maayo mo kupot armas kini si Tichuya. Matod sa kapolisan si Tichuya ni posil ni Abe sa liug. So liog mo ipunteriya. Napu rakatiil, 10 feet away, si Tichuya, gikan sa nagdiskurso nga si Abe. Ang footage sa pagpusil nagpakita na ang suspitsado, nagbarug sa luyo ni Abe. Nga wag bisan usan na lang kagwardya. Why security personnel nga nagbantay ni Abe atul siyang pagdiskurso? ang armas nga gigamit pagpusil ni Abe hinimo sa duha ka mga metal barrels nga gitapot og kahoy unya gibuliburan og itom nga tape nakaplagan sa kapolisan ang usa ka eksplosibo sa Pinoy ni titsuya sa siyudad sa Nara atol sa investigasyon sa kapolisan ni angkon si titsuya na iyang gipusil si Abe kay wa siya matagbaw sa iyang administrasyon sa siya pa ministro ug mato ni Tichuya ang iyang tuyo mao pagpatay ni Abe. Na, na makapakugang kini maong ang kasayuran kay gawa sa kataku sa katungdanan gihupta ni Abe sa una. Ang Japan usa sa labing ubos og kriminalidad. Ug ang Japan usa sa labing higpit o mga lagda sa armas. Pero why na himo ang ilang mga lagda sa armas kay homemade man di man pinalit ang armas diya sa Japan. So, nagsangasangan na ni ang mga panghitabo, ang mass shootings dito sa Estados Unidos, na hitabo na sab sa obang kanasuran, hinaot dili ni mamunga o mga kapikat sa Japan o sa obang pangkanasuran sa kalibutan. Pero, kining maong mga krimen, na lisod kayong ipasabot nga no, pamusilon ang inusinti ng mga, mga bata, nga no, pamusilon ang Wai atraso ng mga sibilyan. Sa kaso ni Abe, dissatisfied. Wa, ma, wa makuntinto si ang pamunuan. Gipusil na lang kay tingali para niya dili madutlag balaod. Influential kay si Abe, dili siya makalusot wa siya daganan sa sistema. Unsa may nahitabo? Dispirado na bagyo ang atong katawhan nga para nila ila na lang kumkumon ang balaod sa ilang mga kamot. usa sa mga paagi pagbadlong ini mao ang pagrestore sa atong justice system mao ang pagkumbinse sa atong katawhan nga bisan unsa nila kagamay bisan unsa nila ka huyang makahimo sila pagdangup sa atong sistema sa hustisya ug duna na sila kahigayunan na makaangkon og kaangayan makaangkon og protection sa balaod makaangkon og simpatiya gikan sa sistema sa atong gobyerno kaya e kun ang katauhan mawad na paglaom kun ang katawhan na ang balaod mahimo lang lusot-lusutan sa mga gamhanan matintal gitinuod sila sa pagkumot sa balaod sa ilang kaugalingon ng mga kamot. O kung mahitabo na simbako, magkadugo ang atong nasun o ang atong kalibutan. Nagkasalamat siyang padayon na pagpakabana o pagkibis o pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanon ng mga paghitabo sa atong palibot. Aro kitang tanan, makaangkon sa kahigayon ng pag-umol sa labing gawas nun, labing makiangayon o labing ligon nga baruganan. Maukad to, ang among baruganan. Unsay imong baruganan. Nagkasalamat sa imong pagiguban.